Tungod sa gipagawas nga El Nino alert sa pag-asa niya itong iaging simana, giabisuhan dayon sa Office of Civil Defense kon OCD-11 ang mga lokal nga gobyerno sa Davao Region nga muhimo og mga lakang isip pagpangandam sa hulga sa El Nino kun hulaw sa agrikultura o patubig sa rehiyon. Apil sa gipanawagan nga hingusgan sa mga local government unit ang pakigalayon sa mga water district hasta na sa mga pribadong sektor aron magpabilin ang bastanting supply sa tubig hilabi na karon nga grabe ang kainit. Naa sila yung mga water district. Mas sustainable man yung source sa tubig sa mga water district. So, karon pa lang, either i-activate nila or i-strengthen nila ang partnership with the water district. Pagpangayo o tubig. Sa pahayag sa OCD-11, ni pasalig sumala pa ang Department of Agriculture 11 nga naandam na ang mga water pump ug uban pang planting materials nga makatabang sa mga mag-uuma nga nakasinati sa El Nino. The problem is bringing the water, pumping the water from the rivers to our containers o sa atong mga trucks. So, makatabang diya ang Department of Culture o magpa-distribute nila o mga water pumps. Matod sa OCD, daghag sapa sa Davao Region nga kakuhaan og supply sa tubig. Panahon na sab nga mogamit og mga teknolohiya sama sa water desalination machine. Maybe it's about time to use technology and available ka na sa private sector. No? Kanang mga desalination. Sa ulahing impormasyon sa OCD-11, apektado sa dry season ang Davao del Sur, Davao Oriental, Davao del Norte ug makasinati pa gyud kini og grabing kainit karong El Nino. Kasi kung disaster fund lang ang asahan, that's only 5%. Puro tayo na. Kanya 70% lang na for prevention mitigation, 30% for response. What we are recommending, and nagahulat lang po official guidelines from BBM, is to realign their local development funds. Katong dili tayo importante na mga activities o program, dili lang sa implement. Kanunay ang pagmonitor o pakig-alayon sa OCD-11 sa mga lokal nga gobyerno aron maaksyonan dayon ang mga problema nga posibleng epekto sa El Nino. Gilaumang dunay tsansa nga magsugod ang El Nino sa bulan sa Setyembre ning tuiga nga mulungtad hangtod na sa tuig 2027. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.